Kalma lang. Nya. Nanay maayo eh. Yan ka patuli. Tara. Kuya ka di ka. Tara. Hala ka black. Tara. Lagi. Lagi. Ato te patulero din. Ya. Day. Enggak, karena iba mang karon to kitsahasa karong buwan nang pagkaron tuiga ang imong bisan ibo kusog to. Oh no! Naw ko'y nasayra ni mo, God. Ha? Sabi niyo sa ilang wala ikaw Sus, oy, mga baka ko yung mga laki. Dili to ko baka kunday. Uy, ikaw ra gyud. Wailain ikaw ra gyud ang nagbugtong itik uy lang sa kasing-kasing. Oh no! Pisot man daw ko, ingon yung mga amigo. Yapang tuwan na. Sabi mo niya? Ikaw, saan mo kita kang amigo? Ikaw, bisa mo pati ka. Yung sabi mo niya? Ano ba? Kamunduha ba? Mga traitor man mo. Ha? Inyo kong gilaglag. Ha? Ha? Huwag oy! Sige laglag! Natagak ni Ginay! Pagkatinood. Isa ba? Sa akong tinatawag. Ano yung ito Alayur! Ikaw ba? Patakas ang yawid mo. Wala mang guminiingon nga pisot ka. Kasi kinasa. Niingon namin nga. Kanang day. Kanang hapit na naman sa rangdan patuli. O kada noon. Pisot Pisot din, ang sulti o man. Hapit na ka patuli. Niya bago siya. Samtaw ka. Kalma lang. Ya. Nanay maayo eh. Yan ka patuli. Tara na. Kuya ka di ka. Tara. Oh no. Agad lagi ba? Tara. Lagi ko. Matuli ko. Lagi. Sige. Ato te patulero din. Ano man? Di man. Ihaw o tuli. Tuli ni, tuli. Teman, dayon dili. Padayon. Pagkalambuan. Ya. Madaya. Sukol pa ka na. Oh shit, not good. Hey, matuli na juga. Ano? Kalma ka na. Bruce! Kalma lang, Gi. Wala. Sarong. Oh shit, not good. Mana? Aman na. Mana? Mana bata? Okay na o. Asa at tabalan. Uy, supa. Supa. Okay na o. Only alas. Uy. Sugot lagi karon. Nga. Karon. Ing mo nagigusog ton. Nagtuli lamang ko lang.
Dugaya sa di mo nagpatuli, oy. Nakasugot ka ganun kuglain. Bungot si Ring. Oh no! Kasi may gusukutin mo. Kato ay. Darling, aris ako, darling. Darling, what do you want? Uy, tayo pa! Bakit? Oh shit, not good. Ano ka? Sino ka? Sinuli ko silo ka. Sino ka? Ikaw may nagtuli na ko. Oo. Muli mo gilis ako ha. Oh, muna kung bako uyab. Huwag ka pa eh. Laka mo na pagkuyog mo ha. Ako ni pabalik ko. Pisot. BTB, BTB, Cebu, break it down.